Patay ng giuli sa balay ang 10 anyos nga bata babae sa iyang inahan. Humanapakan og bitin sa Purok Lanzones, Barangay Mahayahay, Sugod, Southern Leyte. Nahitabo kini pasado alas 4 sa hapon niadtong Martes, Abril 16, gilang biktima nga si Gisrely Rigas, grade 4 student. Asoy ni Genevieve Rigasa, inahan sa biktima nga gikan sila sa bukid og nag-atiman sa ilang kasagingan og nangupras kauban ang duha ka laing-suon lalaki. Miuna og uli ang druhas nga lalaki bitbit niini ang butong og nagpawahi ang inahan. Padong unta silang bulabang si katulong sapa apan kalit nga gipaag sa bitin nga naa sa dakong bato ang paa sa bata. Matod sa inahan nga gibanawan ng anaa sa 2 metros ang gitason sa bitin og adunay color green og itom kini. Gisuwayan pa sa pagpatay sa inahan ang bitin apan miasoy ang bata nga nagluya na siya. Hinungdan nga gikugos sa inahan ang bata o gibaktas ang 2 kilometros paingon sa ilang balay. Gingong wa na pulso ang bata apan gidala gihapon kini sa District Hospital pasado alas 9 gabi. Ang iyaan sa biktima nga si Jeanette Samaco miasoy nga buot untang mamahimong flight attendant ang bata. Panawagan nila karon nga unta mahatagan og anti-venom ang Sugod, Southern Leyte. Muhanjo jud lagi mi nga dapat lagi na o lagi hintay ka ng anti-venom sir kay usa una kani mi diri bukid mi amo daghang mga kuan di mo jud maiwasan sir kay init tag-init ang mga kuan aris mga kasagbutan aris sa tubig. Kapag haya sa bata mamahimong ipadala nining numero.